Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Miyerkules, Oktubre 25, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang mga ulo sa nagbagang balita. Weather forecast, panahon generally okay sa unahan sa BSKE. Undas break, pag-asa. Local news. PNP na alarma sa dakong pag-withdraw COC sa Abra. Libon, Albay, gipaubo sa COMELEC control. Chinese nga biktima sa kidnap na luwas. Suspect na sikop sa Bohol. Sa national news, lawmakers nagpasaka og kasong kriminal laban kang ex-president Duterte. Marcos nagmando sa easy requirement mubo nga panahon sa fuel subsidy, DOE. Survey, 98% Pinoys mupabor sa free tuition, Senado. Og sa international news, Japan, giimbestigahan ng mga YouTubers nga wala nagbayad sa ilang ticket. Pagpugong sa India sa freedom of information gialmahan. Entertainment news, K-pop group nga ENHYPEN mag-concert sa Pinas sa Pebrero 2024. Blackpink's Jisoo ug An Boyun nagbulag. Sa sports news, UAAP, Ateneo Mason Amos ug UST Kent Pastrana POW. International feature, ang veterano sa Iraq anaa sa misyon nga ibalik ang World War II nga nawala sa aksyon. National feature, pag-amuma sa gugma sa kabatanunan sa mga libro, taliwala sa mga pag-uswag sa teknolohiya. Ug sa trivia, 3 battles sa Cagayan de Oro. Weather forecast, panahon generally okay sa unahan sa BSKE. Undas break ingon ang pag-asa. Ang Pilipinas makasinati og generally okay nga panahon sa dili pa ang undas o All Saints Day ug ang umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections. Diin libuan ang gipaabot nga mobiyahe ngadto sa ilang mga probinsya, matud sa pag-asa. Ang State Weather Bureau walay na monitor nga posibleng tropical cyclone sa mosunod nga 3 ngadto sa 5 ka adlaw, matud ni pag-asa weather forecaster Obet Badrina. At least by Friday, kay Friday lagmit dagan kaayo, overall okay pa man ang weather nato. Wala pa'y nagbantang bagyo mahimong makadisrupt, matud ni Badrina sa Teleradyo Serbisyo. Ang amihan o northeast monsoon magdala og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan sa Batanes ug Babuyan Islands ug panagsang madag-umon ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga hinay nga pag-ulan sa rehiyon sa Ilocos, Cordillera ug ubang bahin sa Cagayan Valley. Sa local news, PNP na alarma sa dakong pag-withdraw sa COC sa Abra. Abra Province, mga 250 ka mga kandidato may withdraw sa ilang barangay ug sangguniang kabataan elections tungod sa mga alegasyon matud sa Philippine National Police. Si PNP Chief General Benjamin Acorda nagdala sa kabalaka kabahin sa daghang mga kandidato nga miundang sa ilang pagdagan o gipasinginlan kini niya sa kultura sa lugar. Aduna usab nga mga kandidato nga miundang alang sa pagtuman sa desisyon sa ilang mga advisors, samtang uban may report sa di maklarong rason. Gi-emphasize ni Acorda ang kadako sa pagsunod sa balaod sa demokrasya og niingon siya nga mag-imbestiga sila sa nangahitabo ug magpadayon sa pasensya sa kapulisan aron sa pagsiguro sa hapsay nga kahimtang sa mga kandidato. Si Chairman sa Commission on Elections nga si George Garcia miingon nga moabot sa 122 ka mga individual ang miundang sa ilang pagdagan sa Abra. Libon, Albay, gipaubo sa COMELEC control. Ang Commission on Elections may kontrol sa Libon sa Albay alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023
tungkol sa mga political violence sa mga opisyal sa barangay. Ang COMELEC magdumala sa mga ahensya sa gobyerno sa dapit ug adunay hugot nga pagbantay sa tanang aspeto sa eleksyon. Ang kamatayon sa mga opisyal sa barangay sa Libon sama ni Kagawad Relly Mata ug iyang bana Alfredo ni adtong Agosto 22 ug barangay chairman Alex A. Repato ni adtong Agosto 28 nagdala og kahadlok ug kabalaka sa katawhan. Adunay kasaysayan ang lungsod sa mga politikal nga insidente, hugot nga rivalidad sa politika o pag-ampo sa mga communist terrorist groups o sa Concepcion criminal gang. Gawas ni ini, ang COMELEC usap nagtukod o gagamhanan sa probinsya sa Negros Oriental tungod sa mga panghitabo. Ilabi na ang pagpatay kang Gobernador Ruel Digamo nga alegadong gigamit sa gawas nga representante sa Negros Oriental nga si Arnolfo Teves Jr. O gani ang patay sa itong local news nga bahin mga karab. Chinese nga biktima sa kidnap na luwas. Suspect na sikop sa Bohol. Ni-rescue ang usa ka Chinese negosyante gikan sa grupo nga nangidnap alang sa ransom didto sa lungsod sa Panglao, Bohol niadtong Oktubre 24, 2023. Kini gikidnap ang usa ka adlaw sa wala pa. Ang Provincial Intelligence Unit sa Bohol Police Provincial Office maayo nga nahikayat ang mga salarin nga naglakip og upat ka Chinese nationals ug duha ka mga Pilipino. Kini nga operasyon gipasiugdahan dayon human nadawat ang ulat kabahin sa pagkidnap ug ang kapulisan nakapangita sa mga salarin tungod sa gihatag nga ransom nga kwarta sa pamilya sa biktima. Ang grupo ng tan-aw nga parte kini sa usa ka dako nga sindikato nga espesyal nga mokuha og mga Chinese trader. Dapit gikan sa Manila ang mga salarin aron ilutos ang pagkidnap. Giandam pa ang ongoing nga investigasyon aron masinati ang dugan kabahin sa hitabo. Ug naantay mga gi-interview kaganina sa gawas no nga bahin sa atong syudad, nag-interview tag mga estudyante kung about sa elections kung naka-vote na ba sila, maka-vote na ba or wala. So ato ning tan-aw. Maayong buntag ka natong tanan nata diri karon sa Liceo College sa Cagayan de Oro. Nakoy usa ka estudyante nga atong interviewon regarding sa umaabot na eleksyon. Unsay pangalan ako? Isa daw? Si Dolor Pinorat Andre. Sa kini siya ka estudyante diri sa Liceo. Sa karon nga umaabot na election, sir, isa man imo ang napilian nga mudagan as barangay kapitan. Kapitan Utakan. Si Kapitan Utakan. Nganong sa imuhang sa tanan nga mudagan nga mga kapitan, nganong si barangay Kapitan Utakan man ay imuhang na desisyonan nga iboto? Anak naman dyan. Anak siya ay baruganan ng lugar. Hindi ka na sa kapitan. Dagan gabalik naman. So, sa karon mo na imong ibubutuhan si barangay Utakan. So, sa imong pananaw, sir, dako ba ni siya maikatabang para sa inyong barangay? Anak naman dyan. Wala na sa unsay kwan sa parang. So, kapag mo siya magpasipot-sipot. So, sa karong election, excited kay ka buboto. Then, first time po din siya. Last month na. Okay. So, salamat po sa panahon mo. Muna kang estudyante nga, first timer nga buboto. Sa yan na desisyonan nga, excited po siya nga magbutar karon kami nga SK barangay election. Pangalan niyo sa? Si Alaisha. Nag-aasa ka nga residente? Nag-usa. So, super layo-layo hindi mo isilano kay Gusa from Gusa to diri sa Liceo. Butante na ba ka or hindi ka? So, since dili pa ka butante, pila po yung aktibidad? 17 pa si Alaisha niyo. So, sa pila ka years ka mudagan, makabutar naman ka. Excited ba ka nga first na mga grupo? So, medyo excited ka. Sa kayo mo ang feelings na makaputor ka o ka ng ikan sa president ka sa bilong posisyon? Paano po ba? Happy po kahit ako rin po
yun ang panahon na maabot ka na ng time na makabutar ka. At so far, sa karon excited tayo pag nakita nyo nga sa kami. So, sa karon na election man kay kuha lang, hindi ka makabutar sa mga skill, sa barangay chairman. Sa imo lang pananaw. Isa may pananaw lang yung office para sa imo, isa may akayan nga dapat ibuto. Siya itong pangalan, ma'am? Sophia Zamora. Si Sophia Zamora. Kaya ito yung ako, ma'am? 21. Sa mana yun siya katungkol na asa ka lang itong lugar, ma'am? Sa Baraupol. Para ko po sa so far, ma'am, sa karoon na kami election, ma'am, isa may muhang nakita na kayuhan, na kabaguhan para sa siyudad sa Cagayan. Sa Cagayan, sa ta. Kuan, for this coming election, kay naamay ka ng Cagayan na kandagan. And of course, naapoy mga mensahe na ang lahat goal na para yun sa kaayuhan sa ilahang lugar. And naapoy uban nga kanang udagan lang kay para lang na ay mailap sa ang ilahang lugar. So, there is sa Cagayan kay makikita din mo nga mas kanang makita gid ang kanang galihok yun nga insakto bitaw and naay part sa ilahang lugar nga ilahan lang gina. Of course, kada election na agad tayo nga naay part sa ilang lugar nga maayo na dayon and kanang basta na agad election dili kita sa wala ng mga Ma'am, so, since taga-barang po, ma'am, para sa inyong barangay, isa may tao na sa inyong tanaw na dapat sa mga aming buwan. sa kuan Para sa barangay kapitán sa kapitan na ako nakita nga kanang iyahang yung role kay kanang straight yun nga para gyud sa kaayuhan sa ato sa amo ang barangay at kana siya makita man gyud mo ang differences kay naay uban nga maayo sila pero in terms of leadership or in terms of political wala sila ana so dapat para po ka mag-focus na kanang isa sa kanang inuang tanaw sa isang katao maayo sa pagdala sa tao aside sa credentials of course na alam yun na. Sa national news, lawmakers nagpasaka og kasong kriminal laban kang ex-President Duterte. Niadtong Oktubre 24, 2023, gipasaka ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang mga kaso batok sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga kaso gilambigitan sa paglapas sa Artikulo 282 sa Revised Penal Code, labaw pa gayud sa kaso sa grave threats batok ang Duterte o gipasaka kini sa Prosecutor's Office sa Quezon City. Si Castro nagtuo nga kining mga hulga ana ay kalambigitan sa iyang mga paningkamot sa pag-usisa sa konfidensyal nga pundo sa Department of Education o sa Office of the Vice President. Gipangunahan ni Vice President Sara Duterte Carpio. Sa una, ang House of Representatives nag-reallocate sa maong mga konfidensyal nga pundo ngadto sa mga ahensya nga may kalambigitan sa pagsiguro sa teritoryo sa West Philippine Sea tungod sa gipadayon nga palusot sa China. Ana asay personal hated si Castro tungod kay giingnan siya nga usa ka komunista sa kanhi president. Gipahayag ni Castro na ang maong confidential funds kay gamiton aron mas mapadako pa ang gahom sa mga dato. Marcos nagmando sa easy requirement mubo nga panahon sa fuel subsidy ng DOE. Si President Ferdinand Marcos Jr. nagmando sa Department of Energy nga pasimplehon og paspason ang proseso alang sa mga driver sa mga pampublikong sakyanan aron makakuha og mga subsidiya sa gasolina. Sa kasamtangan, ang gobyerno naghatag og mga subsidiya sa gasolina kung ang presyo sa imported nga krudo moabot o mulabaw sa $80
matag bariles sulod sa 3 ka bulan. Sumala sa mga instruksyon ni Marcos, ang panahon nga kinahanglan nun aron makadawat og subsidiya sa gasolina ilubong na lamang og 1 ka bulan. Uban ang tuyo nga pabilison ang pag-release sa mga subsidiya. Gi-expect nga kining mga kausaban musugod pag-aproba sa General Appropriations Act alang sa tuig 2024 nga karon gi-evaluate sa Kongreso. Apan gawa sa paningkamot kapaspason ang mga subsidiya sa gasolina, giilang nga gitaphaw ang budget alang sa subsidiya sa gasolina sa gipasangit nga pambansang budget alang sa tuig 2024 nga gipabalhin ngadto og 2.5 billion gikan sa 3 billion sa niaging tuig. Sumala kang Energy Secretary Rafael Lutila, giatiman na kini nga budget base sa mga naandan sa eksperyensya. Ang kadaghanan sa mga niresponde nag-ilang nga ang pagdaghan sa mga nag-graduate mao ang pangunahing rason nga numuuyon sila sa programa. Nga nagpasabot nga ang pagkuha og grado sa kolehiyo mao'y dalan ngadto sa labing maayong kinabuhi ug oportunidad. Gi-highlight ni Gatchalian ang kahinanglanon sa pagpadayon sa paghatag og kalidad ug abot kayang edukasyon ngadto sa mga kabataan sa Pilipinas. Sa una, si Finance Secretary Benjamin Diokno nagpanawagan sa mga kausaban sa implementasyon sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act sa tuig 2017. Tungod sa gipasabot niya nga kawalay kahusay o kawalay pulos tungod sa dako nga kantidad sa mga estudyante nga muundang sa ilang pag-eskwela. Sa international news, Japan, giimbestigahan ang mga YouTubers na wala nagbayad sa ilang tiket. Ang usa sa mga dako nga rail operator sa Japan, ang Junior Kyushu, giimbestigahan tungod sa 4 ka mga langyaw nga YouTubers nga mi-post og video nga walay nagbayad sa ilang pagsakay. Ang YouTuber nga nailhan isip Fidias nga adunay 2.38 million nga mga subscribers, misalmo sa grupo sa pagsakay sa mga tren nga walay pagpalit og tiket sa paghimo og senaryo na nagsakit sila aron lain ang bayad sa ilang tiket. Gipakita usab sa video ang ilang pag-entrada sa usa ka hotel ug pag-imbento nga sila mga bisita aron makadawat og libreng panihapon. Ang mga buhat sa mga YouTubers nagpakurat sa mga katawhan sa dapit ug adunay mga nananawagan sa ilang pagdakop. Ang Junior Kyushu nag-evaluate sa mga footage sa video. Kining kagubot milabay human sa pagdakop sa usa ka US live streamer nga nailhan isip Johnny Sumali nga gidudahang mihimos og pagpamukal sa usa ka construction site ug mi-cause og kasamok samtang nag-refer sa sensitive nga panghitabo sa kasaysayan. Kini nga kagubot naghatag og kabalaka mahitungod sa mga langyang bisita nga nagingon ana og makasasamok og di pagtahod sa kinabuhi sa Japan. Pagpugong sa India sa Freedom of Information gialmahan. Sa India, dunay kapin sa 900 ka mga eskwelahan sa journalism ug daghan kaayo mga graduates sa journalism matag tuig. Kining mga bagong graduates sa nag-antos sa grabe nga kalisod sa pangitaan sa trabaho, diin gamay ang mga oportunidad ug hinay nga sweldo. Kining karaang mga panghitabo sama sa pag-grade sa mga balay sa mga journalista o pagdakop kanila, nagdala og kasamok mahitungod sa freedom of expression sa balita sa India. Ang mga independenteng mga ahensya sa balita sa nasod, nag-antos usab sa kakulangang kita aron makahatag og maayong sweldo sa ilang mga journalista. Dugang pa, ang pagpanilip sa gobyerno sa mga balitaan o pagtawag sa ilang pundo isip terorismo, nagdala og kahadlok sa impormasyon sa India. Bisan pa niining mga issue, daghan gihapon sa kabatan-unang mga journalista ang nagalagad sa ilang propesyon tungod sa ilang courage o kagustuhang makahatag og dakong ikatabang.
ug sa entertainment news, K-pop group ENHYPEN mag-concert sa Pinas sa Pebrero 2024. Ang K-pop na grupo nga ENHYPEN magdala sa ilang Fate concert tour sa Pilipinas karong Pebrero 3, 2024 dito sa New Clark City Stadium sa Tarlac. Sa una, mibalik sila sa Pilipinas ni atong Pebrero alang sa usa ka tulo ka kagabi ng concert sa Mall of Asia Arena isip bahin sa ilang Manifesto Tour. Kini nga Fate Tour mao ang ilang ikaduhang world tour na nagumpisa sa Seoul ug nag-stop sa Japan ug nagtapos sa United States. Gitakdang mibalik sila sa Nobyembre uban sa ilang extended play nga Orange Blood. Mubalik na pud ang ENHYPEN diri sa Pinas, no? So sa mga ENHYPEN fans, di ba, ang tao sila Engines man. So sa mga Engines diha pagtigom na kamo kay mintras layo-layo pa mga February pa next year muanhi ang ENHYPEN, so napamoy taas-taas nga panahon para magtigom para makaato sa ilang concert. Blackpink's Jisoo ug An Boyoon nagbulag. Duha ka bulan human nga gipahibalo sa publiko ang ilang relasyon nga romantiko. May report ang pagbulag sa Blackpink's Jisoo ug ang aktor An Boyoon. Ang balita gipadayag pinaagi sa usa ka report gikan sa K-pop news website Soompi. Usa ka industry representative nga nag-ingon nga sila Jisoo ug An mibulag tungod sa ilang mga ka-busy schedule o kini nagdala ngadto sa pagtapos sa ilang relasyon. Human sa paglabas ni ini nga report, ipamatud-an sa YG Entertainment, ang agency nga nagrepresentar sa Blackpink, ang kamatuoran sa ilang pagbulag ingon sa gibalita sa Soompi. Una sa tanan, gipahibalo ni Jisoo ug An ang ilang relasyon ni adtong Agosto. Og ilang pagkarelasyon, nagtangtang og dako nga atensyon ug interes gikan sa mga fans ug media. So confirmed na no mga karab nga nagbulag na gyud si Jisoo ug si An Boyoon. 2 months pa lang sila pero nagbulag na gyud kay tungod silang busy schedule. So dili gyud mag-last gyud ang ilang mga relasyon sa mga K-pop artists kung busy ilang mga schedule. So nagaliuban nga gipangkasal na pero nagbulag gyapon tungod sa busy schedule or dili sila magkasinabo. So mo na siya mga gi-confirm sa Blackpink and sa YG Entertainment o gisumpi nga wala na gyud sila. Sa sports news, UAAP Ateneo Mason Amos o UST Kent Pastrana POW. Si Mason Amos o Kent Pastrana Player of the Week sa ilang mga team. Si Amos sa Ateneo Blue Eagles midaog og duha ka sunod nga dula ug labaw ang iyang gipakita sa Battle of Katipunan Batok UP. Nakuha niya ang 19 points ug naghimo og mga importante nga overtime aron makuha ang mga quarters. Miambit usab si Amos sa pagkadaog sa Ateneo Batok UST pinaagi siyang 15 points. Sa pikas bahin, si Pastrana sa UST Tigresses sa Women's Division nakatabang sa pag-ubos sa ilang duha ka sunod nga mga kalabutan pinaagi sa intense win Ateneo ug FEU. Nahuman niya ang semana nga may average nga 22.5 points matag dula og naghimo og importante nga papel sa ilang team nga nakaangkon sa number 3 nga posisyon. Nakakuha sila og mga award nga UAAP Men's ug Women's Players of the Week alang sa ilang makusganong performance. Ang Blue Eagles ug UST nanikamo sa pagpadayon sa ilang pagkakadaugan sa ilang sunod nga mga duwa batok FEU ug UP. Sa international feature, ang veterano sa Iraq ang naa sa misyon nga ibalik ang World War II nga nawala sa aksyon. Si Sergeant First Class Mike Shilcoat adunay misyon biyahe sa militar, misaka siya pagkasundalo ni atong 2000 isip infantryman og mibalik ngadto sa Mosul, Iraq ni atong 2011 isip usa ka army construction engineer. Sa iyang pagtigom og edad, ang iyang kasamtangang misyon isip usa ka team sergeant
alang sa Defense POW o MIA accounting agency sa Northern Germany, giangkon niya nga usa ka damgo nga assignment. Ang iyang team nagtrabaho aron makakuha sa mga lawas sa 10 ka mga airmen gikan sa usa ka B-24H Liberator bomber nga gipusil og kalayo panahon sa World War II. Ang ahensya nga nagpangita sa mga nadalaan nga sundalo gikan sa World War II ug miagi padayon sa ilang trabaho tungod kay adunay kapin 81,000 nga sundalo nga wala pa nakita. Si Chilcote anay dakong kalipay sa iyang papel nga nagtabang sa pagpangita sa mga pamilya sa mga namatay. Ug dirita sa national feature, pag-amuma sa gugma sa kabatan-unan sa mga libro taliwala sa mga pag-uswag sa teknolohiya. Sa panahon sa teknolohiya, nag-atubang ang mga library o kalisod sa pagkonekta sa mas batan-on nga henerasyon nga mas ipili ang digital nga mga gadgets kontra sa mga libro. Apan ang pampublikong library sa syudad, wala lang nagbuhat o walay pulos nga ilang mga libro. Nagdala silang aktibo nga buhat pinaagi sa pag-agi sa kabatan-on nga kahibaw na nga dili na makapaabot kanila ang pag-antos nga magbisita sa librarya. Si Nawi Chipchap, usa ka matinud-aran nga librarian, nagtrabaho alang sa pagsulbad ni ining problemaha. Sa mga tuig, ang mga trabahante sa library nagpaningkamot sa pagdala og mga sugilanon sa mga lokal nga mga eskwelahan nga nagpamugna og mas dali nga pag-angkon sa mga libro alang sa mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Mubuhat po silag mga sugilanon sa mga bata sa dapit para sa mga bata og nagtanyag og academic tutorials alang sa mga nanginahanglan og tabang sa mga subject sama sa matematika ug Ingles. Kini nga aktibo nga pamaagi nakapamugna og dako nga partisipasyon sa librarya. Sa mga Sabado, daghan kaayo og kalihukan gikan sa mga bata nga nagsaulog og nagbasa ngadto sa mga tawo sa tanang edad nga naggamit sa internet ug miapil sa mga tutorials. O dirita sa Trivia CDO. 3 battles sa Cagayan de Oro. Ang syudad sa Cagayan de Oro nga sa una Cagayan de Misamis niadtong panahon sa ika-20 daw gatusa katuig, dunay importante nga papel nga gipanag-iya niini sa gubat sa Pilipino USA niadtong 1898 human sa Spain mibalin sa Treaty of Paris na himong lokal nga gobyerno sa mga Pilipino nga giaprobahan ni Presidente Emilio Aguinaldo. Kini nga revolusyonaryong gobyerno mipabilin nga operasyon nun hangtod sa tuigan 19. Sa dihang nagsugod ang mga Amerikano og pagsulod sa syudad, nagpakita og resistensya ang mga katawan sa Cagayan de Misamis ug miambit sa Club Popular Pact of Resistance. Diin ilang gisumpaan nga panalipdan ilang mga balay ug kagawasan. Adunay tulo ka daghang kinatibuk-an nga nahitabo sa syudad. Ang gubat sa Cagayan niadtong Abril 7, 19, gibutyag ang pagpangatake sa mga revolusyonaryong Pilipino nga way kalampusan batok sa mga Amerikano. Ang gubat sa Agusan Hill niadtong Mayo 14, 19, miresulta sa kamatayon ni Kapitan Vicente Roa ug iyang mga sundalo. Ang gubat sa Makahimbos Hill niadtong Hunyo 4, 19. Makahambos Hill. Ang gubat sa Makahambos Hill niadtong Hunyo 4, 19 midaog ang mga Pilipino. Diin giampihan nila ang ilang paluparan. Nahuman sa ang mga Amerikano ni taktak sa ilang pakisawsaw sa bangin nga gibutangan og mga pakdang nga mga Pilipino isulod sa mga sindikato. Ang gubat sa Cagayan de Misamis nahuman ni atong Abril 7, 1901. Diin si General Nicolas Capistrano ug iyang 167 ka mga tawo
misurrender sa mga Amerikano. Ang ika-100 years nga anibersaryo sa mga maong mga way gisaulog sa tuig 2000 pinaagi sa pagbutang og mga kasaysayanong marka o mga militaris nga onra. Og sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 61 days before mag-Christmas. So manikamot ta og tarong og panarbaho para natay ikahanda sa atong Christmas Noche Buena. Og mao kadto ang mga nakuha natong impormasyon, gawas og sulod sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtanaw ug paminaw sa Pinoy Rob News Channel, Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios.